Okay, so balik ta. Atong title karon, samtang sila nakatulog, ang kaaway miabot. Now, ayaw yung kumpiyansa igsoon nga magtulog-tulog ka sa pag-alagad sa Ginoo. Verse 24. O bingo, masibilong si Jesus kanila, laing sa bingay, ang paghari sa Dios na isama sa katao nga nagpugas o mayong bindi dito sa iyang uma. Usa niya na kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto o bisabon og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo o unya media. Muna ako ni sang kitaytulan o samtang natulog sila, ang kaaway miabot. No? So, kabantay ka sa atong kinabuhing suon nga kanang magpatulog-tulog ta sa pag-alagad sa Ginoo. Daghan kayo muimaw sa atong kinabuhi. Daghang kinaiya nga muturok sa atong kinabuhi nga mga sagbot sadya magpatulog-tulog kas pag-alagad sa Ginoo. Magpatulog-tulog gani kas pagkamay ng puon sa pagdebosyon ni igsoon. Daghang mutunga sa imong kinaiya nga mga sagbot. Kapantay ka nang wala na kay time sa imong devotion, sa imong pag-ampo, yang utungha dayon ang sagbot sa pagkaluran. Sagbot sa dali kayo magsuko. Sagbot dali kayo kang magmuro. Ngano man, kay samtang sila nakatulog, ang kaaway ni abot og nagsabot siya og lain usab nga binhi. Muna nga atong bantayan ang atuang kinabuhi. Kung wala bata wa bay mga sagbot sa atong kinaiya nga niturok. No? Basin imong na usisa karon sa imong kinabuhi nga mura mag sa akong kinaiya karon sa pag-alagad sa Ginoo murag mga sagbot malaman ni. Dili naman gini trigo, dili naman gini tinor nga binhi. Mga sagbot naman ni nagimaw sa akong pag-alagad. Kay walihan ko dali naman ko mangluod. Niturok naman ning pagkaluoran. Na igsoon musabot sa tanas o sagbot sa pangluod, sagbot sa mapahitason, sagbot sa tanan nga dili maayo, sagbot sa pagkatapulan nga magdebosyon, mga sagbot na naigsuon. Una nga, no one is strong when they are sleeping. Wala gyud taong kusgan og lig-on sa panahon sa katulugon. Wala. Kapantay ka ng taong matulog, wala na siya kabalo. Bisan pa kung sa kakusgan o usa ka kanang bodybuilder ba nga tao, bisa kung sa ka dagkog lawas sa tao pero sa panahon nga matulog siya, wa na yun ay umoy. Wa na siya kabalo unsa ang dagan sa palibot sa panahon nga natulog siya. Nan karon igsoon importante nga sa atong pag-alaga dili ta magpatulog-tulog. Dili ta magpatulog-tulog kay saburan ta ni Satanas o kinaiya nga mga sagbot. Ang tubig magpabilin din ng tubig bisag walay isda. Apan ang isda kung walay tubig patay. Munang kung mobiya kas pulong sa Dios nga mao'y tubig, mamatay ang imong espirituanon. Mamatay ang imong pag-alagad, mamatay tanan. Nimong kadasig sa pag-alagad, sulay biya, biyahe ang imong debosyon, biyahe ang imong pagampo. Patay. Kung muimaw pag yun, ang makinaiya nimong mga dili maayo. Tubangan sa Ginoo. Munang ining kagabion atong tun-ani unsa may atong buhaton sa pagpaabot nato si Jesus nga dili ta makatulog. No? Matud pa sa mga mangingisda igsoon nga sadyang managat sila kanang mamana ba? Sadyang mamana sila bisag dagko kay ng isda dito ilang tapat-taparan. Kay ang isda na igsoon sa panahon sa kagabion bisan kay na sila sa tubig, pero matulog po na sila. Matulog pa sa mga isda. Muday nang wag gyud mamana kayo og adlaw. Mamana sila og gabi kay sa study niya ang isda, magkakatulog na sila. Dunay usa ka mga isda nga niadto sa pinakailalom gyud. Unya dunay dagko kayo mga isda dito nga nagpundo ra ng bato. Katubang mga bato ganing mga purba mga kahoy. O corals na nagpundo ra ng dagkong isda dito bisan pag imo day imong kubiton kay natulog day sila basta na ay mata tulog yun na. So ang isda ang takabalo nga matulog po day sila. So pag gusto pusil ang
Kung gusto pana ang katong mga mamanamrig, daghan day kuha og magabi mo nang nakabantay midtos amlan, isurong mis parke nga daghan kay namana anang gabi, padaghan na silang kuha. Kay bisan ang mga isda dihay mga halap day na ini kagabi. Gawas nga matulog sila, halap di sila kuanan ispat. Dili na sila kakita. Munang Satanas igsoon karong panahon na pag gusto siya pamana sa mga nakatulog ng Kristohanon. Ako ba diha? Pagbantay sa imong pag-alagad sa Ginoo. Kayo kumpiyansa kay Satanas karong panahon na nagpagusto siya kamana. Matod pa sa mga mangisda, pagusto migpili og dagko og gagmay og bindot nga mga isda, pagusto migpili. Kay wa na di na mudalagan ng isda, magpatuloy na lang. Doon na lang kayo nila inigpana. Si Satanas igsoon pagusto pili o kinsay panahon niya sa mga nakatulog ng Kristohanon. Dili siya mo ila nga kani worship leader, dili siya mo ila. Dili siya mo ila kini pastor, dili siya mo ila kini pastora. Once nga nakatulog ka, bisan pa unsay sugo nimo simbahan, once nga nakatulog ka sa imong pag-alagad igsoon, ikaw ang pilion pagpana ni Satanas. Ikaw ako. Munang ayaw kumpiyansa ang pagtulog-tulog sa imong devotions, pag-alagad sa Ginoo, kumpiyansa kay mapanaan ka. Mapanaan ka ni Satanas. Kabantay ka sa mga gawas mamana, doon ako yung mga isda igsoon nga paunan nila. Paon. Ibutang sa taga, sa may sagad yung ipaon. Wati. Wati, di ba? So, muna isagad nila ipaon. So, Satanas igsoon mo, paon siya sa kalibutan. Ipaon niya ang kalibutan ng mga butang yung makita. Paunan ka. Aron nga mutukob ka, sa panahon nga mutukob ka, doon na kay gunit stronghold ni Satanas. Muna ayaw pasagan o tukob-tukob, anang gipaon ni Satanas. Ayaw pasagan-sagan o tukob, anang gipangpaon ni Satanas. Kay mga ang taga ni Satanas, wala siya muhatag og taga nga walay paon. No? Nindot kayo ng paon diha, pero ang taga diha priting haita. Kung dili ka magbantay, muna magpatulog-tulog ka sa imong Kristohano, dili ka magbantay, matagaan yung kang Satanas. Muna ngayon, kumpiyansa igsoon, kay din hingin mong bersikulo, ang paghari sa Dios sama sa katawang nagsabot og binhi, nga mayong binhi. Si Jesus Christ nagsabot og binhing mayo. Apan sa diyang matulog ka, sa diyang gisaburan ka sa pulong sa Dios, wali mo tagda, natulog ka, saburan po ka ni Satanas sa Espiritus kaduka. Saburan po kang Satanas sa Espiritus kaduka. Munang di mo madungog ang pulong sa Dios, kaya mo madungog kaduka. Munang pagbantay sa imong pagsimba o pagpangalagan sa Dios. Matod pa ni Apostol Pablo in Romans chapter 13 verse 11, dili ni ang panahon sa pagkatulog, mao ni ang panahon sa pagmata. Romans 13:11. Dili na ni ang panahon sa pagkatulog, mao na ni ang panahon sa pagmata. No? Ang pag-ampo igsoon, usa kini ka makapabuka sa atong nakatulog ng Kristohanon. Ang tao o ang Kristohanon nga tao nga walay inampuan na mukatulog ang iyang espirituhanon. Muna nga, kung dili ka makaampo, sala kini atubangan sa Ginoo. Nakayuntag ka na mga sala, igsoon ka na ra, magbisyo, mga kailayan, mag-apil ka sa mga dili, mga kalimutanan, kayong kagmauran na sala. Sala ang dili pagampo. Ngano mang sala ng pastor ng dili, magampo, dili may nampuon. Kay, nagsalig ka sa imong kaugalingon nga kaya nimo nga wala ang Dios kung dili ka magampo. Dili nimo makaya igsoon ang problema kung walay Dios. Budlay makaya nimo ang imuhang kabugaton kung wala kay Dios. Usahay magpaasin kas tong kinabuhi nga kaya nato, dili ta mampo kay kaya nato. Pero tanawa sa dihang gibiyaan nimo pagkaminampuon, nakakaya ba ka? Ikaw ako nakakaya ba ka? Sa mga palasanon, wala. Maglisod ka o kaya kung biyaan mo pagampo kay sala ang pagkadili may nampuon. Kaya nisalig na magasimong kaugalingon.
Kay ang pagampo igsoon, mao ni atong connection sa Dios. Mao ni atong connection sa Dios. Nganong ma-discourage ka? Kay wala na kay ampo. Nganong mamangluod ka? Kay gamay na lang kag ampo. Nganong mangdali kang mairita? Kay gamay kayo mo ampo. Mo ni ang dagan sa Kristohanon nga nahikatulog na kung giwala niya ang pagampo. Munang si Samson igsoon, gihigda-higda siya ng parang Delilah, giputol ang iyang kakusgan. Sadyang natulog siya. Kung ang mga Kristohanon magpahigda-higda kadiya sala, imong giunlanan ang sala karon, ayaw pagdahon malikon pa ka. Ayaw gyud pagdahon malikon pa ka kung higda kasi gisala. Munang kining mga pulungan karon pasidani, ayaw higdai o ayaw unlani ang sala, sige. Kay aron dili mawala ang imong kalig-on. Kay si Samson sadyang higda siya og niunlan, gihapuhap siya. Dunay gunting nga giandam sa tanas, giputol ang iyang buhok. Kung si Satanas mamana karon, pagusto sa pili sa mga Kristohanon nga nahikatulog. Kadto po mga Kristohanon nga nahikatulog karon panahon na, iya kong pagguntingon ang kalig-on. Si Samson igsoon, dili ang buhok mo'y nakapalig-on niya. Kay daghan kayo rong tagas kayo buhok. Dili man lagi kusgan. Ang katong buhok niya representar to, kung unsa kataas ang iyang buhok, mao to ang kataas ang relasyon sa Ginoo. Kung sadyang giputlan, sadyang niunlan sa sala, sadyang nagpauraray na sa dito sala, nakatulog siya, giputol ang iyang relasyon sa Dios. Tanawa nga naputol ang iyang relasyon sa Dios iyang buhok. Wala na siya kusog. Ayaw paputli ang imong relasyon sa Dios. Ngano mang gipaputla nimo imong relasyon tungod sa social media nga mura gunting. Okay ra na mag-social media ka, pero pang Ginoo imong giadto dito, kaysa mag-social media ka dito nga mga gunting na siya muputol sa imong relasyon sa pagbasa sa pulong sa Dios. Pag-ampo giputol pinagi social media. Kabantay pa ba ka na igsuon o wala na? Ngano mang wa kakabantay ana tungod kay nahikatulog na ta. Mas gitagad na nato ang social media kaysa pagbasa sa pulong sa Dios, kaysa pag-ampo, kaysa pagdebosyon. Mas gitagad na nato ang mga salida nga walay kalabutan sa Panginoon. That's why imong kinabuhi dili ka kasarang pag-abot sa mga problema. Munang ayaw na lang magpamblim sa mga laing tao. Ayaw na lang magipamblim si pastor. Ayaw na lang magipang-apil-apil ng mga tao nga ikaw ra nagbuhat sa imong kaugalingon nga dili ka daog. Hallelujah. Kay si Samson igsoon, mo na nahitabo nga naghigda-higda siya ng sala. Batakusan nato, nakabalo na tag unsa gyud ang mga sala. Pero usahay bisag nakabalo ta, nagpakabuta mungulta. Hala, gaunlan-unlan na dito bisag dili maayo, buhaton. Unya pagkahuman, nawala ng kalingon, pasahin lang ng pastor. Badahan ka? Pasalin lang na nimo ang nag-alagad Dias Templo tungod sa imong kaugalingon nga sayo. Muna nga ayaw pa masangil igsoon nga ikaw ra naghimo sa imong kahuyang. Ikaw ra naghimo sa imong kahuyang. Giingnan ba ka sa Dios nga magpaunlan-unlan ka ng sala? Giingnan ba ka sa Dios nga magpagunting ka sa imong relasyon niya? Wala. Ang giingon sa Dios, meditate day and night. Muna yung sa Diyos. Hallelujah. Kay ang 5 kadanghag igsuon, ang katong 10 virgin, 5 babaeng pulo ka buok, 5 kabuk danghag ug 5 ka malamon, parehos ba sila nakatulog? Pareho sila nakatulog. So like basa in Matthew chapter 25 verse 5. Pareho na silang pulo nakatulog. Nga nagpaabot sa pamanhunon. Basa sulay diha ang verse 5, 25 verse 5 sa Matthew. Pareho na sila nakatulog silang pulo. Siguro mo kayo ka nga, ngano ba nga tulog to pastor nga katong maalam mo naaman to'y suga. Naaman sila ilana nganong natulog sila. Kay gikapoy sila ginulat ni Jesus ang pamanunon. Aron, napila ba nimo nga gikapoy kas pagalagad? Nakatulog na ka. Ikaw ako. Basta nakapoy na gani,
ang pagbasa sa pulong sa Dios, ang imong espirituhanon na sigurado na gyud na nakatulog. Kanang wa na gyud ganang iampo, mubo na lang kay mo ampo, sigurado na gyud na nga imong espirituhanon nakatulog. Apa na nakanindot sa 5 ka malamon, doon na sila reserbang suga o lana. Ang danghag, doon na sila suga pero walay reserbang lana. Unsa maning lana diri so lana sa pagampo. Kung di gyud ka mo Google ng panahon na sa pagampo, hubsan gyud kay ni panahon na. Klaro gyud kay mahubsan kay ni panahon na kung di gyud ka mo Google sa pagampo. Wa na gyud lain diri nga pamaagi nga maglana ra gyud na ra gyud tay suga sige na ray lana dili ta mao. Basta gili wala ko na to ang pagkamay ng puon. Pastor, mao ba ning Miyerkules atong buhaton nga pagampo? Dili na mao. Dili na mao. Kanang kada adlaw do na kay higayon sa pagampo sa Ginoo. Madahag Miyerkules sa kamo, higayon og ampo. Mao na ni panahon ng mga ampo mi kay Miyerkules, matud pa ni pastor. Unya sa panahon dai sa Lunes, sa inyong panimalay abot Sabado. Wala na. Oh, muna daghang mga pamilya karon nahubsan. Og lana. Dili na makasugak og gamay nga problema. Kaya nakatulog na dahil ang espirituano. No, matod pa na Salmista David in Psalms 42 verse 1 and 2. Sama nga ang lagsaw nangandoy sa mabugnang kasapaan. Nangandoy usab ako kanimo Dios. Giuhawa ko kanimo o buhing Dios. Kanusa ba ako makaduol o makasimba kanimo? Muni pangandoy ni David. Nangandoy bata na igsoon. Giuhaw bata sa buhing Dios. Kanusa ba ako makaduol o makasimba kanimo? Dili punta nang ni dool nagsimba na. Kaya doon na nanuol nga natulog ra. Dili tanang nanuol na nagsimba na. Kaya doon na daghang nanuol nga natulog na. Dili basihan nga magsigitag dool simbahan nagbuka ng imong espirituhanon. Bisag everyday pagka magduol ng simbahan, kung wala nimo tanda ang pagampo dito sa imong panimalay. Dili gyapon may tabo nga mo-activate ang imong pagmata sa imong Kristiyaano. Now, dunay pamilya igsoon nga nangatulog, giluwas sila sa iro. Pamilya nga nangatulog, giluwas sila sa iro. Tuwang gabi nasunog ilang balay. Tuwang gabi nasunog ang ilang balay. Ang iro ray nagmata. May pwede ang iro. Magtukaw pa di ay. Ang iro mo'y nagmata. Gasigig aw-aw ang iro sa mga nangatulog na iyang amo, pamilya. Anak. Unya kay katulugon jud kayo tong mga pamilya, niligid-ligid na, pero gapi ura ng mata. Gisigig og aw-aw ang iro aron gyud mata. Di galing umuga na mga natulog, ni mata ang bana. Ipagmatas bana so nakita niya nga gaulyab na ning atubangan sa ilahang pultahan. Gaulbo na, dili na sila kaagi sa pultahan kay gaulbo na ng kalayo. May gani kay dunay fire exit tong ilahang balay. Gipukaw dayon niya ang iyang mga asawa man, iyang asawa o mga anak. Dayon dito sila niagi sa fire exit. Naluwa sila pilagi siro. Nga sige og paghot. Naluwa sila pinagi sa iro nga sige og paghot. Usahay sa itong ginabuhi. Dunay mga iro nga gamit sa Dios para paghuton ta. Kay nagakatulog ta. Bisag nasunog na. Bisag nasunog na. Ang imong kinaiya naanay mga sunog. Gipukaw ka sa iro. Si Pastor Omar murag iro nga nagpukaw sa mga nahikatulog. O di ba? Unya pagkaluwa sa pamilya igsoon dito na sila sa gawas. Libre na sila. Nangutana ang bana, ang iro. Asa na mag-iro? Waday sila tungod sa ilang hadlok igsoon. Waday nila timani nga ang iro gikadinahan di ay. Muna ang iro nasunog dito sulod sa
balay, apanaluwas sila. No? Nasunog ang iro tungod kay adunay doon na pa'y mga kadina. Kitang tanan, pwede itang murag mga iro. Kung kabalo kang upaghot, kabalo ka numusulti sa pulong sa Dios sa mga tao nga nahi katulog. Sa una, kabalo tang mo encourage karon, ikaw na po i-encourage. Kusog kayo tang upaghot pag-encourage sa mga tao. Apan ikaw na po karon, ikaw na po palaghuton. Naunsa naman eh? Kita na mo palaghuton nga sa una, sige man tag paghot. Kita may mamukaw sa una, nganong karon kita naman po pulukawon. Muni nang itabo sa mga Kristohanon karon. Nga naman, kaya aduna pa day kanina. Aduna pa day kanina. Waday kagawas ang iro. Muna nga, kung karon Kristohanon ta, nagapahikot pagyapon kas kadinas kalibutan, nagpahikot pagyapon kas kadinas sala, masunog ang imong pagpangalagad. Tulog. Wala. Muna nga, ayaw kumpiyansa kay samtang nga tulog din higsoon, miabot ang kaaway. Miatake ang kaaway samtang nga tulog. Muna nga sa imuhang pagkairo, ikaw ako, muratag mga iro. Kinahanglang, dili ta magpakadina, aron makagawas sa sunog. Nganong kapakadina magkasilya ng sala, nganong kapakupot magagmayo, na sala, sige magagbuhat o disobedience. Naunsa naman na? Nganong sige magagbuhat anak, kaya ang imong tuyo para yung kang matuka yung mayo sa buhat sa kaaway. Kung imo nang pasagdaan, kawag yung matuka. Kung saan mo pagkalingkawas anak, kung dili nimo na, dili ka magmata. Magmata igsuon. Pagbata sa imong pagpangalagan. Ayaw pa masangil nga nakatulog na ka. Ayaw pa masangil sa uban nga nagmata. Nakatulog na nga ni tao, antay kalibutan. Pagbata na ito, masangil ta ng uban. No? Muna hindi kagabiyon, hindi mo mensahe. Sakit-sakit ni isang mensahe, pero pagmata ni mga Kristohanon nga nakatulog. Kaya kung mutulog-tulog na nga ni kasi yung mga Kristohanon, muturok dahil ng mga batasan ni mong dilimao. Muturok dahil ng tinagdan ni mong mga dilimao. Muturok dahil ng mga sagbot ng mga tinagdan, sagbot ng mga batasan, manurok na sa Kristohanon nga kusog kayong matulog. Manurok na sa Kristohanon nga wa nay tagad sa ilang debosyon. Manang sulay usisa sa imong kaugalingon. Nganong na yun sa mangkuani, nganong mani, nganong sa mani, daghamang nanurok. Nga dili mayo sa mong kinabuhi. Sa akong kinabuhi, nganong daghamang nanurok dili mayo. Kay basig na tulog ka. Basig sa imong pag-alagad, di ka tulog-tulogan nimo. Basig, nagsalig ka, nang uban nagmata bitaw, nasigon ra kun nila. Basig ka, salig kang dasigon ka. Ayaw pagsaligson, nga dasigon pa kaning panahon na. Ang Dios mo'y saligin mo udasig nimo, ayaw pasaligan na uban nga udasig pa nimo. No? So, kinipulunga, haid pa rin padang may sulat. Pero nasayod ko nga ang Diyos, ipasulti niya. Tuwag kay daghang nakatulog diri sa disi. Daghang mga nahikatulog diri sa disi. Nagmata sila, nga nagsimba, atong simbahan, nagmata, sige atong simbahan, pero ang tinuod sa espirituhan ng daghang kayo na natulog. Muna ni kagabiyon, ato nang ribiko ng espiritu sa pagkatulog. Isa ka buka ka, adhi kag simbahan, pero atong ribikon ang buhat sa kaaway. Diya sa matagusan at kinabuhi. Ato idoko atong ulo, maghampo ta. Ginoong Diyos na magkaunsanan, gining kagabiyon, Lord God, we need your deliverance, Lord God. Sa matagusan ang kinabuhi, Ginoo, nga nahikatulog sa Kristohanon.